Good day, mayong buntag mga kabisdak. So karon nata sa Kapilay Spring sa Municipality of San Juan. So ako ipakita ninyo unsa kanindot ang Kapilay Spring ha. So mao ni ang Kapilay Spring diri sa San Juan, sa poblasyon San Juan. Dako kay ni siya nga spring ang gibuhatan o kon buhatan murag pool, wag gibuhat siya murag pool. Dako kay siya mga kabisdak. So katunga pa lang ni siya dito nga side sa ilo ana nga bridge napay dako kay diyang murag hapit mo parehag Olympic size nga pool. Ade gamay jutay pero lami kay ang view. So diri sa Kapilay Spring mga kabisdak, ilang gibutangan og mga tilapia og kuan kuy, karon bag-ong kuy. Ay duha ka bukoy ako pakita ninyo. So tamo lang ga orange nagko kaya. Nagko kay nga kuy. Mga duha ka dangaw ang gitas-on. So mao nila yung additional nga gibutang diri aside sa tilapia.